Pila na lang ka mga adlaw ang Kristohano nga kalibutan magsaulog na sa gitawag nga Pasko. Kini mao'y panahon nga mabulokon alang sa mga tumutuo tungod kay sila nagsilbrar sa adlaw nga tauhan sa atong Ginoo. Apan unsa may gingon sa kasulatan mga kaibigan? Kung imong basahon ang Lucas Kapitulo 2, sa panahon nga nagpakanaog og mando si Augusto Cesar nga mamalik ang tanang mga tao sa ilang mga dapit aron mahiapil sila sa census. Kung asa sila na tao, mubalik sila aron siguniana didto malista sila og pila ang mga nagapuyo didto mga kaibigan. Tungod niya ng higayunan niya ng pagmando, si Jose og si Maria mga kaigalaan, kinahanglan labi na si Jose nga kaliwat ni David, kinahanglan nga mubalik siya siyang dapit kay nining higayuna tuwa man siya sa gitawag nga Nazaret o sa kadapit sa Galilea mga kaigalaan. Apan ang iyang kaliwat tungod kay kaliwat siya ni David, kinahanglan nga mubalik siya sa Bethlehem aron siguniana mahiapil siya sa census mga kaigalaan. Tungod ni ato mga kaigalaan, nibalik sa dito og unya kung imong tan-awon higala ang panahon sa Disyembre o sa panahon nga mao'y pagsugod sa winter mga kaigalaan. Panahon sa winter dili pwede nga maglakbay o kung magbiyahe ka. Gani ang ilang gisakyan niadtong panahon na asno lamang mga kaigalaan uban ni Maria. Og si Maria duol na nga manganak mga kaigalaan. O kinahanglan nga mulakbay sila gamit ang asno. Kaya niatong panahon na wala pa may mga igong sakyanan sama sa atong panahon. O gunya higala tungod kay si Maria mga nakay naman nahitabo mga kaigalaan nga didto gyud sa sakto gyud nga dapit nga diin kinahanglan na nga ianak ni Maria si Hesus. O gunya mga kaigalaan naadto gani siya sa dapit nga pakananan sa mga kahayupan mga kaigalaan. O gunya kung imong tanawon niatong panahon na ang mga shepherd dito sa ilang mga fields o kung mga kaumhan aron pagbantay sa ilang mga karnero. Kung iyong makita higala kung sa panahon sa Disyembre, kaya ang Disyembre sumala sa ang gisulti, mao may panahon sa winter, pagsugod sa winter mga kaigalaan, dili gid unta pwede nga ang mga magbalantay sa karnero mugawas sa ilang dapit ug unya magatiman sa ilang karnero sa kauma o kung sa uma mga kaigalaan. Mao kanay kamatuoran sa pagkatao kung unsa nga panahon ang pagkatao sa atong manunubos sigala. Apan unsa may nahitabo nga kining panahon na December 25. Mao man hinuon ang panahon nga gituhuan sa Kristohano nga kalibutan, panahon sa pagkatao sa atong Ginoo. Unsa may history mga kaigalaan sa Pasko. Kung imong tanawon higala ang history way back almost 4,000 years. Sa dihang si Nimrod mga kaigalaan nadto sa dapit nga diin kanang dapita usa ka village nga kanunay nga atakihon sa mga wild beast mga kaigalaan og ang tibuok village handom nga aduna untay mo luwas kanila busa nagampo sila sa ilang Dios sigala. Og unya niabot sa sulagma lamang si Nimrod og unya siya maoy nahimo nga hero nila. Tungod kay si Nimrod mga kaigalaan usa man ka hunter, maayo kay nga mga ngaso higala, mga ngayam. Og tungod niya na mga kaigalaan gihimo nila nga gituhuan nga ang ilang ampo nga manluluwas niabot. Og tungod niya na mga kaigalaan ilang gituhuan nga si Nimrod maoy Dios nga nanaog higala. Og tungod niya to gihimo nila siya nga king. Og unya mga kaigalaan gisimba siya ingon nga ilang Dios mga kaigalaan. Og unya masubong palandungon higala tungod kay aduna siya'y asawa, ang iyang asawa mausab ang iyang mama nga mao kana mga kaigalaan si Queen Semiramis higala. Ug unya mga kaigalaan gisimba usab si Queen Semiramis. Unya sa adulterous nga paagi higala si Queen Semiramis nga mabdos dili gikan kang Nimrod apan higala sa laing lalaki ug unya ang bata nga natao ginganlan og tamos na tao sa Disyembre 25. Mao kana ang history sa Christmas mga kaigalaan. Apan gikan niatong panahona ug unya namatay si Nimrod higala ug unya nagtuo si Queen Semiramis sumala siyang gipatuo sa mga tao nga si Nimrod nabanhaw ug unya niadto sa adlaw
og busa atong simbahon ng adlaw kay si Nimrod tuwa dito. Mao kana higala ang history sa kinabuhi ni Nimrod, ni Semiramis ug ni Tamos. Karon balik kita mga kigalaan. Ang December 25 may pagkatao ni God Tamos higala. Og tungod niadtong panahon na hangtod higala sa panahon nga ang mga pagano ni kuyanap sa tibok kalibutan hangtod niabot sa Romanhon nga imperyo ug unya mga kigalaan usa niya na ka emperor na himong Kristohanon sa panahon na sa pagkabanhaw sa atong Ginoong higala. Siya mao si Emperor Constantine the Great. Unsa man ang contribution ni Constantine the Great sa Christmas higala. Tungod kay usa siya kapagano og nahimong Kristohanon apan wala gyud kaniya ang pagkausab gikan sa paganhon nga pagtuo ngadto sa Kristohanon nga pagtulunan higala. Ang iya inong gihimo giusab niya ang iyang mga Dios higala gikan sa paganhon nga mga ngalan ngadto sa Kristohanon nga mga ngalan higala. Ug mao kana man ginatungod kay nagtuo na siya nga si Ginoong mao ang iyang manluluwas, si Ginoong mao ang iyang Dios mga kigilaan. Gihimo niya nga karon ang iyang Diyos nga si Tamos gani higala dili na Tamos siyang kapanahonan ang ngalan, pero ang pagtuo nga adunay usa ka pamilya nga sa una nga panahon sumala sa gisulti Nimrod, Semiramis ug Tamos. Sa panahon sa Kristohanon nga kalibutan, Jose, Maria ug Jesus mga kigalaan. So mao kana higala tungod kay naga-celebrar man sila sa usa ka adlaw sa pagkatao sa ilang Dios nga gani gikan pa sa kapanahonan ni Nimrod gitawag og Tamos maglan, mausab sa kapanahonan ni Constantine the Great. Lahi nga ngalan higala sa iyang Dios apan aduna gyapon sing gitawag nga sagrado pamilya higala og iyang Diosab kini ngadto sa ngalan sa Kristohanon nga mga katawhan. Og mao kana higala nga sa iyang ginuhuna o kung gituhuan nga gipadala ngadto sa ilang kaliwatan ang usa ka pagtulunan sa pagano ni Nimrod, Semiramis ug Tamos higala. Mausab ang gihimo ni Constantine magagilan si Jose, Maria ug Jesus magagilan. Og mao kana higala nga gikan didto ang tibok paganhon nga kalibutan nga karon magagilan nahimong Kristohanon higala. Sa dugay nga kapanahunan bisan patuod kini nahimong dili mao higala apang gidawat na sa kinatibukan nga Kristohanong kalibutan tungod kay ang sakto higala o kung ang sayop mahimong mangsakto sa kaluyan mga adlaw higala. Pero ang kamatuoran magilan kung mao man kini og dili na nato mausab ang gituhuan sa mga tao nga ang Disyembre 25 dili mao'y adlaw panahon sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Tungod kay kung atong basahon balang kasulatan Lucas Kapitulo 2 mga kigilaan nagapadayag nga ang pamilya si Jose, si Maria ug hapit na matao nga Hesus mga kigilaan nilakbay gikan sa Nazaret ngadto sa Bethlehem panahon sa dili tingtugnaw mga kigilaan tungod kay December 25 panahon man sa tingtugnaw ngadto sa Israel mga kigilaan. Ug busa higala di na nato na siya matuis, di na nato na siya mausab magilan. Mubalik na lang atong Ginoong apan magpabiling gyapon na siya nga pagtulon-an higala o giakseptar na sa Kristohanon nga kalibutan. Apan unsa may atong angayan nga hibaluan mga kigilaan. Ang angayan nato hibaluan og hinumduman higala nga ang atong Ginoong na tao gyud mga kigilaan. Ang atong manduluwas ang Dios nga nagpakatao na tao gyud siya higala og siya gitawag nga Hesus tungod kay siya magaluwas sa iyang mga katawhan. Ang pagkatao ni Ginoong mga kigilaan angay natong hibaluan tungod kay kini maoy sa kamabulokon nga kamatuoran sa Kristohanon nga kalibutan tungod kay siya mianhi aron pagluwas nato mga kigilaan. Ang pagkatao ni Ginoong sigala kung imong tan-awon nasulat na daan sa daan nga tugon mga kigilaan gikan sa unsay iyang sitwasyon sa pagkatao, unsay mga butang nga ato makita gani higala akong ipakita nimo sa screen mga kigilaan ang mga propesiya akong mga tagna sa kung unsa ang pagkatao sa atong Ginoong Hesus nga diin daghan kay nga mga tagna mga kigilaan ug haom gid sa kung unsa ang pagkatao sa atong Ginoong Hesus mga kigilaan. Kung imong tan-awon mga kigilaan, kung basahon nimong balang kasulatan higala unsaon man nga diha sumala sa tagna mga kigilaan nga matao siya
Micah o kon Mikias kapitulo 5 bersikulo 2 nga nagingon, apan ikaw Ibrahim Efrata usa ka gamayng lungsod ug gunya mga kiglaan mataw kanimo ang usa ka anak nga lalaki. Kini mga kiglaan nagapadayag nga tagna ng daan nakita ni propeta Isaiah sumalas pakita sa Dios kaniya kung unsa o kung asa mataw ang usa ka manluluwas sigala. O kini mataw ngadto sa Bethlehem. O kunya maglaan 600 years ang milabay mga kiglaan. Miadto sa dapit nga din diha sa panahunan ni Jose og ni Maria og si Hesus mga kiglaan ang manluluwas duol na nga mataw higala. Apan niadtong panahona si Jose og si Maria tuwa pa sa Nazaret mga kiglaan. Tuwa pa sa dapit sa Galilea. Apan unsaon man mga kiglaan pagkahimo nga mahimong matuman ang tagna nga ang manluluwas mataw sa Bethlehem. Higala kung ang Ginoo magasaad siya magatuman mga kiglaan. Bisan malisod nga panahon higala malisod nga sitwasyon apan ang Dios kung magasaad ang Dios magalantaw sa unahan gikan sa sinugdan matuman gyud higala. Og tungod niya na ang Dios nagahatag og usa ka pinasay nga paggamit sa usa ka tawo nga may gahom sa kalibutan o kon imperyo niadtong panahona higala aron matuman ang tagna mataos ginisos sa Bethlehem. Kinahanglan adunay pagmando ug ang Dios nagamit ka nga gusto Cesar bisan tuod usa ka pagano higala apan diha pinagi kaniya natuman ang tagna maglaan ug naghimo siya mando nga maghimog sensus ug mamalik ang tanang mga tao sa mga dapit kung asa sila kaliwat maglaan asa sila na tao higala. Tungod niya na mga kigalaan ang atong manluluwas si Jose o si Maria kinahanglan nga mubalik o kung si Jose mubalik ngadto sa Bethlehem. O tungod niya ng sensus higala dito si Hesus na tao sa Bethlehem mga kilaan sumala sa tagna. O kini mga kilaan nagapadayag kung unsa ang Dios higala nga magatuman sa iyang mga saad mga kilaan. Og natuman higala sumala sa katunyuan, sumala sa nakita sa atong Ginoo og sumala sa iyang mga pamaagi higala. Mga kigalaan kung unsa may sitwasyon nato sa kinabuhi higala. At ngay natong hibaluan mga kilaan nga kung ang Ginoo may plano sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa kamalisod niya na higala nga daw dili gyud makita sa tawhanon nga panlantaw ang katumanan sa iyang gisaad kanato. Apan higala kung ang Dios magasaad, siya magatuman, siyang kagalingon nga paagi, siyang kagalingon nga panahon. Og busa mga kigalaan, kung mao kana higala, gikinahanglan nato mga kigalaan ang pagsalig ngadto kaniya, ang pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Tungod kay kung atong itugyan ang atong kinabuhi sa iyang mga kamot, sigurado higala nga nata sa gamhanan nga mga kamot nga diin kanunay magtuyod kanato ngadto sa pagkamatarong og ngadto sa kalampusan og ngadto mga kigilaan sa handom niya nga kadaugan mabatnan nato ang kinabuhing wala katapusan diya kaniya. Higala kung imong gituhuan nga ang Christmas mo'y pagkatao sa imo atong manluluwas mga kigilaan bisan patuod dili kini maoy tinuod higala apan ang kamatuoran si Hesus na tao kanimo kanako. Mga kigilaan ang Dios mo palaing kananda. Kung aduna ka pay higala handom nga ato ning ipadayon nga pagtuon mga kigilaan, subscribe sa akong YouTube channel o like sa akong page o follow sa akong page Learning Never Ends. Ang Diyos mo palangin. Daghang salamat.